Dahil ta mga kaigsunan sa atong pag-simba sa tuwang nga Dios dili na pagtagon ato na pod nga ambihan ang atuang pundasyon sa probinsya sa Dios sa iyang mga pulong sa Salmo 100 verse 5. Salmo 100 verse 5. Kayang Ginoo maayo ang iyang may tugmaong kaluoy walay katapusan o ang iyang pagkamatinud-anon ngadto sa tanang mga kaliwatan. Dahil kaduha nga pundasyon sa probinsya sa Dios sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 11. Efeso kapitulo 1 bersikulo 11. Kung usab kita nakabaton sa panulundon ingon nga gimbutan ang daan sumala sa iyang katuyuan nga anaa nagatrabaho o nagapalihok sa tanan ng mga butang pinaagi sa katuyuan sa iyang kabubuton. May naputagtabang sa atuang alangon na Diyos hindi nakabutago na lang sa pagpadayon ng pag-asimba kaniya mag-abutan. Diyos ibimunong sa padayon ng pagdamo diha kanimo kami sa mga pagalingon ni Diyos makahimo sa pagsimba sa Espiritu sa kamatuoran kung wala ang panabang. Kaya na po may ngayon tabang ikanimo na binagin sa wala ang Espiritu na mao'y kinanglano namin. Aron na kami makasabot sa inyong mga pulong na naas walaan ng kasulatan. Ang inapurme na hiling katuang kong sa among pagkatuon sa inyong mga pulong na imong tabangan kami, mong alagad, sa po ang mga tigpamatik ni Burasa karon. O Dios, ikaw rin among gilauman nga kining among gihimo mapag-simba nimo. Tiga binagyod sa pagtuon sa mga pulong nga mahimong kining muhatag na mong kayuhan labi na sa pagtingkod kanamo. O bisan po niadtong wala pa ni Kristo ilang makita na buhi ang Dios na agyon hanay sa tanan bisan po nagakontrolar sa tanan. Mga preming kaluwasan at wala pa ni Kristo na unta silang tanan udamo di ang Kristo alam sa kaluwasan kasi Kristo maorigin ang bugtong paglaom sa mga makasasala kay kung wala siya wag paglaom ang makasasala kay pinaagi man kaniya sa iyang trabaho dito sa krus sa Kalbaryo ang mga sala sa mga makasasala iya nga gipas-an dito ubusa kadtong makasasala nga muduol di kaniya mutuo di kaniya talikod sa ilang mga kasalanan makabaton gayon o kinabuhing walay katapusan kay diha ang Kristo naa ang kinabuhi nga wala na ipagpuno niya diya sa iyang ingaligan o nga kami naghangyot na kining among pagtuon muda hatag ni kanimo bisan po sa krisis karon nga among ituba bisan po niya wala pa ni Kristo nga sila moanghat nga muduol ang Kristo aron sila makabaton o kinabuhing may katapusan. Amahan among isalig among pagpadayon niya lamang sa ngalan sa bugtong anak na mao si Ginoong Jesus. Sa atong pagpadayon, itong padayonon ang pagtuon ay tungod sa probinsya sa Dios sa iyang pag-atiman diha sa iyang kabuhatan. So sa ato lang natanaw, una nga pangutana na ang Dios pagyod mao ang nagakontrol sa tanan nga mga utang sa mga panghitabo. Kung atong ilang taon na una ni siya siyang nain ka mga pagkontrol sa Dios nga sa ako nang isulti nga mao ni mohatag nato pagpasabot sa mga panghitabo karon nga makita nato nga bisan aning mga hitabua dunay Dios buhi nga nagkontrol nini tanan. So atong tan-aw una kanina nga ang Dios nagalukob sa iyang pagkontrol sa tibuok universo. Dayon ikaduha nga ang Dios mao ang nagakontrol sa nature, sa kinaiyahan. Dayon ikatulo nga ang Dios mao ang nagkontrol sa iyang mga binuhat. Kaupat na ang Dios ana ang nagakontrol sa mga tao bisan sa mga dautan nga mga tao. Dayon ikalima
nga ang Dios mao ang nagakontrol sa mga kanasuran. Dahil ikaulong nga ang Dios mao ang nagakontrol sa history sa kasaysayan. Dayon ikapito na ang Dios mao ang nagakontrol sa tanan ng mga sirkumstansya, mga kahimtang nga nangahitabo, maayo o dili maayo sa panglantaw sa tao. Dahil ang katapusan ganina atong tan-aw ang ikawalo na ang Dios naa nagakontrol sa pinasahi o espesyal na pangkitabo alang sa kaayuhan sa iyang mga katawan. Yana, kita ng mga katawan sa Diyos magmalipay tungod sa iyang pinasahi na pag-atiman kanato. Karon mo arita sa ikasiyam. Katapusan na pag-control sa Diyos. Kung ang Diyos pag may nagka-control sa tanan, ang ikasiyam, na diha sa pag-control sa Diyos, apil na dinini si Satanas. Buti pasabot na si Satanas, kontrolado na siya sa Diyos. Diha sa iyang pagpanlihok. Dili nga si Satanas, tupong siya sa Diyos, kita may tabo. Kay ang Diyos, ating timanan, nagsulti na ang Diyos makahimo siya sa pagpugong kang Satanas. Dili si Satanas makalihok kung dili tugutan sa Diyos. Nabot pasabot, kontrolado sa Diyos si Satanas kung gusto niya. So atong tanawon ang sulat ni Job sa Job chapter 1 verse 12. Kaya diha atong makita ang kasaysayan sa unsay gihimo sa Ginoo o unsay gihimo ni Satanas, unsay ilahang mga conversation kita nato na. Job kapitulo 1 bersikulo 12. Mao ni ang gisulti. Unya ang Ginoo mingon ngadto kang Satanas. Tanawa ang tanan nga naa kaniya anaa sa imong gahom o ayaw lamang pagkay ninyo pag ipakyaw ang imong kamot diha kaniya busa sige mo ni Satanas nibiya ikan busa si Satanas nibiya ikan sa presensya sa Ginoo, no? Din sa New American Standard Bible, then the Lord said to Satan, behold, all that he has is in your power, only do not put forth your hand or stretch out your hand on him. Yan sa gibuhat ni Satanas. So Satan departed from the presence of the Lord. So klaro din makita nato mga kaigsuonan, klaro din kayo nga si Satanas unsa man tupong sila sa Dios dili. Si Satanas din ining mga pulungan isulti ni kontrolado sa Dios. Dili siya makahimo sa pagbuot-buot bisan unsa iyang buhaton kon walay pagtugot sa Dios. So, dili hanap na usara gyud ang naga-control. Dili buhat. Dili ang Dios og si Satanas. Dili mga kaigsoon. So, klaro kayo na bisan si Satanas kontrolado sa Dios. So, muna nga dili duha gyud ang nagapadagan ini kalibutan na usara mao ang so mao ni ang ikasiyam na pagkontrol sa Dios na apil na diini si Satanas puti pasabot na si Satanas kontrolado siya sa Dios diha sa iyang pagpanlihok ug dili siya tupong sa Dios. Sinaot klaro na nato mga kaigsuonan. So busa mga kahigdalaan, mga kaigsuonan, klaro kayo sumalak sa atong nakita ikan sa pulong sa Dios. Ang ato kagyong basehan sa atong pagturon pulong sa Dios mo nang daghang kahitag mga teksto nga kutlo para ang Dios mosulti diri nato. Og natanaw nato gikan sa iyang mga pulong
mga kaigalaan na ang Dios maugyod ang nagapalihok sa tanan nga mga butang. Bisan sa tanan nga mga panghitabo, maayo o dili maayo sa pananaw sa tao. Nailalong kini sa pagkontrol sa Dios. So muna ang atong nakita. So karon mao pud ni ang muhatod nato sa ikaduha nga pangutana. Nga unsa man ang ikaduha nga pangutana? Nga kini ikaduha nga pangutana mao pud ni sa gyapon pasabot nato, muhatag nato kalikod, muhatag nato kahayag, taliwala sa mga panghitabo nga gikahadlukan karon sa mga katawhan. O unsa man nga pangutana mao ni kon ang Dios mao ang nag-control kasi masa itong natanaw sa tanan ng mga butang, klaro man yun, di ba? Ngano man nga naay mga gubat, ngano man nga naay mga kalamidad, ngano man nga naay mga kalisdanan, mga pag-antos, mga virus na makamatay. Kung ang Diyos mao ay nag-control sa tanan, nganong naaman na? Mani ato ang hatagan o pagtagad. Para po, ato na makuha ni gisulti sa pulong sa Ginoo makatapang punta at itong wala makasabot ni ini. So, ngano ang tubag mo ni? Nga kining mga guba, kining mga pag-antos, kining mga virus na makamatay o sa uban pa nga ingon ni ini na mga panghitabo mo ni. Kining itubutan sa Dios nga aron sa ingon ni ini nga paagiha kini maoy mo serve, maoy mo alagad, mga kaigalaan, mga kaigsunan, sa pagpatuman sa iyang mga purpose, sa iyang katuyuhan. O ang final yun aning tanan, mga kahigalaan, o sigurado nga katuyuan aning tanan mga panghitabo, na alam sa tao, pertikto paita, kay tinuod man yun, nga ang ending aning tanan, nga kini mga hanaw, ragyod sa katapusan. Di po di nga, forever ni mga panghitabo karon na agoy itagal sa Dios nga kini mga hanaw ra. Apan aning kinabuhi aron ato ning tun-an magapadayon pa ni. So, nini maong tubag adunay unom nato ang atagan o pagtagad. So, di din nato gyapon human karon nga Domingo. Ay taas ang atong pagtuon ini. Dunay unom ka mga kamatuoran, kining unom ka mga kamatuoran, mga kaidalaan, na angay natong makatunan, mauni nga kamatuoran ang palikay kanato. Asa man, sa paghuna-huna, ingon sa gihuna-huna sa uban, nga kuno ang pagkontrol sa Dios diha sa tanan nga mga butang, nga kini wala di ay gahom sa pagpugong sa mga gubat, sa mga kasakitan, sa mga kalamidad, sa mga pag-antos, o bisan sa mga virus na makamatay. O nga nung nakauna-una man sila ni Ana, ni Ana nga una-una, kay mo ang wala nila. Kay wala man nila mahibaw o matun-i kining unom ka mga kamatukuran nga ngay usab nato nga katunon. Kay kung di po ta makakatun ani, matintal po ta una-una. Sa unsa ilang una-una? Muna, importante kayo, ang pupos ta, ini unom ka mga kamatuuran nga ngay natong katunon aron makalikay ta sa unsay una-una sa uban may tungod sa Dios. So karon, muari ta sa permero. Una nga kamatuuran nga kini magong pagkontrol sa Dios, wala kini nakasumpaki, wala kini nag-conflict uban sa responsibilidad o responsibility sa tao mga kaigsunan. Nga ang tao anaagid siya responsibilidad sa unsa iyang mga gipang buhat. Tinuod na ang Dios, siya may nagkontrol sa tanan, siya may naghanay sa tanan, pero wa na nagwala sa unsay responsibilidad sa tao.
nga ang tao binuhat niya nga dunay responsibilidad sa unsay iyang gipang buhat. Tinuod nga ang Dios. Di na malalis kay ato pud taghan kay atong mga gitun-an, abot og siyam ka buok, gani napay daghana na. Kung susiyong ginatong balaan ng kasulatan, tinuod nga ang Dios. Mao ang nagkontrol sa tanan ng mga butang. Pero kani Dios pinakabugat wala pud ni nagpasabot nga nawala na ang responsibilidad sa tao. Sa unsay angay niya nga buhaton. Ug tin-aw na mga kahigalaan, mga kaigsuonan nga gisulti ang prinsipyo sa Deuteronomio, sulat ni Moses. So ablihan nato Deuteronomio 30 bersikulo 11 hangtod sa 20. Deuteronomio kapitulo 30 bersikulo 11 hangtod sa 20. Deuteronomio 30 11 hangtod sa 20 atong basahon. Ano na to? Kay kining maong sugo nga akong gimando kaninyo niining adlaw dili kini labihan kalisod alang kaninyo malisulti sa Ginoo sa iyang mga katawhan sa Israel ni atua sa layo. Tarawa bersikulo 12. Kini wala diha sa langit nga kamo muingon kinsa ba ang usa ka ngadto sa langit alang kanato sa pagkuha niini para kanato o sa paghimo kanato nga makadungog niini nga aron kita mubuhat niini ni anaa kini sa ibabaw sa dagat nga ikaw moingon kinsa may mulabang sa dagat alang kanato sa pagkuha niini para kanato o sa paghimo kanato nga maminaw niini nga aron kita mubuhat niini. Tarawa bersikulo 14. Apan kining maong pulong labihan kaayo kaduol kaninyo ingon ang Ginoo di man layo ni ako pulong duol kay ninyo diha sa inyong bakbak o sa inyong kasing-kasing. Bersikulo 15. Tanawa ako magapahiluna sa inyong atubangan karong adlaw sa kinabuhi. Tawa o unsa pa gyud kalampusan o sa kamatayon o sa kalis danan. Bersikulo 16. O biana ako nagmando kaninyo niining adlaw ang Dios nagmando unsa man yang mando nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa paglakaw diha sa iyang mga pamaagi o sa pag-amping sa iyang mga kasukuan o sa iyang mga kabalauran o sa iyang mga paghukom nga aron kamo mo ni ang kondisyon sa Ginoo ilang duty naron kamo maunsa man mabuhi o mudaghan o nga ang Ginoo nga inyong Dios magapanalangin kaninyo diha sa yuta. Diin kamo musulod sa pagpanag-iya niini. Bersikulo 17. Apan kon tanaw na to mga kaigsuonan bersikulo 17. Apan kon ang inyong kasing-kasing mutalikod gyud mutipas gyud o dili mutuman Ginoo mo biya o musimba sa uban nga mga Dios kung mulagad kanila. Bersikulo 18. Ako, ingon ang Dios, mudeklara nganha kaninyo karong adlaw nga kamo sa sigurado gayon. Unsa? Mga laglag. Kamo dili magdugay sa inyong mga adlaw diha sa yuta, diin kamo mutabok ngadto sa Jordan sa pagsulod o pagpanag-iya niini. Bersikulo 19. Akong tawgon, ingon ng Dios, ang langit o yuta sa pagsaksi bato kaninyo niining adlaw nga ako nagapahiluna sa inyong atubangan sa kinabuhi sunod og sa kamatayon sa pagpanalangin sunod og sa pagtunglo. Duha busa pilia ang advice sa Ginoo sa mga duty nga iyang gihatag nila tagaan pag sila guide busa pilia o sa papili ang kinabuhi nga aron kamo mabuhi kamo og ang inyong mga kaliwatan. Ayon, pinaagi sa paghigugma sa Ginoo nga inyong Dios. Pinaagi sa pagsugot sa unsay sugoton sa iyang tingog o
o pinaagi sa pagpupot nga lig-on ngadto kaniya. Kay mao kini ang inyong kinabuhi o ang gitas-on sa inyong mga adlaw nga aron kamo mabuhi diha sa yuta nga diin gipanumpa sa Ginoo ngadto sa inyong mga amahan, ang isa kang Abraham, kang Isaac o kang Jacob, aron ihatag kanila. So, kita na to sa atong gibasa. Klaro kay dinhi, dili hanap. Klaro mga kaigsuonan. Ang unsa may klaro, ang prinsipyo. Dili sa atong gibasa nga tinuod nga ang Dios mao ang nagapalihok, nagakontrol sa tanang mga butang. Pero pero yun, wala ni nagwala sa responsibilidad sa tao. Ug wala gayud siya'y kalabutan. Bisan gamay na lang sa sala sa tao. Nga naman, kay ang Dios, sa manang Dios, dili man matintal sa pagbuhat ug dautan ug dili usab siya motintal kang bisan kinsa tin-aw nga gisulti sa pulong sa Ginoo sa sulat ni Santiago. So diyan na to atong balaan kasulatan sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 13. Santiago kapitulo 1 bersikulo 13. James 1 verse 13. Usa may gisulti dinhi. Hinaot nga walay tao nga moingon sa diha nga siya gitintal, ako gitintal sa Dios. Kay, sumapa din ang Dios dili kayo matintal uban sa dautan. Ni mo tintal siya, ni bisan kinsa nga tao. Let no man say when he is tempted, I am tempted of God, for God cannot be tempted with evil, neither tempted he any man. Muna nga matod pa ni direct crime, yang gisulti, his control does not involve him in human sin. Men remain free agents, morally responsible for their decisions. Na, tinaw kayo. Tinuod kamhanan ng Diyos. Pero wak na nagwala unsay responsibilidad sa tao nga angay niyang buhaton. Nga kung ang government ang sulugoon sa Diyos, alang sa asa na siya nga sulugoon, alang sa kayuhan sa mga katawan, sumala sa Roma 13:1 hangtod sa 5, mumando nining atong sitwasyon karon nga ang tanan nga mga katawhan dili usa magtigom. Kinahanglan nga magpuyo sa ilang mga Pinoyanan aron dili mukatag kining virus karon o dili makatakot ngadto sa uban ug aron sa pagipurpose sa gobyerno ug aron mapadali ang pagkawala ni. So muna ang gisulti sa government. Responsibilidad sa tao. Pero anay maong kamanduan sa gobyerno na sulugoon sa Ginoo alang sa kayuhan, pero bisan pa nining maong mando sa government, moingon gyud nga dili mutigong gyud kay mao gyud ni ang dapat karon ang pangutana mo. Unsa may maalamon nga desisyon mutigong gyud bisan kon ang gobyerno nagingon nga dili usa magtigong karon tungod niining maong virus nga labihan kadali ra kaayo nga usa gani makatakot ug makamatay. Tanaw na to ang news. Hadlok kaayo. O karon dili pod mukatag pag-ayo o karon mapadali ang pagkawala niini o dili usa motigo. Kay musunod sa mandok sa gobyerno nga unsa man ang mandok sa gobyerno nga alang sa ikaayo sa mga katawan. Tanawon din nato. Karon na nagisulti sa Roma
13, 1 hangtod sa 5. O kung sa pa yun, ang purpose ni, o aron usab, ang tuyo man yun sa gobyerno, ang gini, kung tanaw na to sila, aron usab, malikayan mga kaigsuunan, ang pagkatagpag-ayo ni mga virus. O aron, kung sa pa yun, mapadali ang pagkawala ni ini. Kaya ang katarungan man yun, ngano, nga, dili usap magtigom ang mga katawhan nga magpuyo lang sa balay kay kung mo ni reason, mo ni katarungan, kay kung walay tao nakagunitan niini maong virus sumala sa pagtanaw sa mga doktor o sa gobyerno, ay ilang konklusyon, dali ra nga mawala. Dali ra nga mamatay kini maong virus. Mo na nga, hangtod nga naa pa kini kagunitan kini mong virus, naa ni sige siya kataptan, dili yun ni mawala, sumala sa mga doktor. Kung sa ilang tanaw ni, kung naa ni permente kataptan, magsige lang ni og takod-takod, hangtod nga mukatag na sa daghan nga mga tao. Ug ang usa sa nakita nga solusyon ni sa gobyerno para maundang ni sa mga doktor o sa gobyerno para malikayan kini mong pagkatag ni mong virus. Ngadto sa daghan nga mga katawhan, ang ilang solusyon mao ang pagpuyo lang usa sa balay o ang dili usa pagtigom. Ang purpose para walay magunitan kini maong virus. O kung wala kay kagunitan kini maong virus nan, ang solusyon mamatay usab kini. O ginaangtanaw sa mga doktor o sa gobyerno. Ambot kon ang uban, ilaha ko ning version, nakakita ba ka nining maong pagkadelikado nining maong virus. Pero, basin pod, sila man, basin pod og nakakita yun. Apan gusto lang yun pod, nga exercise ang dako mapagtuo sa Dios o mo-apply sa unsa po'y nakakuna nila sa Biblia. Bisan pa kung na ay warning nga gikan sa DOH, Department of Health, o sa gobyerno, nalikayan ng sa ang panagtigom, mintras. Anaa pa kini mong virus na nagkagabi. Ang tanaw na ito sa Diyos sa Pilipinas, ang Pinas sa datos ang nangamatay. Tinuod, mga kaigalaan, mga kaigsuunan, nga ang gobyerno wala man jud ni masayod sa unsa jud kaimportante ang panagtigom sa mga katawan sa Dios. Wala sila mahibalo niini. Pero mao ni sad dili ikalalis na bisan og wala sila masayod kung unsa kaimportante ang panagtigom sa mga Kristohanon, pero tin-aw usab nga ang ilang pagmandok ilabi na dinhi sa atong nasod sa Pilipinas, dili nga supak sila sa panagtigom sa mga Kristiyan sa adlaw sa Ginoo. Ang kuyaw ang sa China, kay ang karon di na din pwede mag-live stream sila. Ana ko delikado, pero kung tan-aw ta sa gobyerno nato dili man na supak na sila. Nga managtigom ang mga Kristohanon sa adlaw sa Ginoo. Kay dili man gyud musupak ang atong gobyerno niini. Kinahanglan na tinawag nato. Pero mao mo gud ang ilang katarungan sa ilang pagmandok nining panahona karon, nganong dili usa magtigom ang mga katawhan, dili nga supak sila. Ilang kabalo kita ana. Dili nga supak sila nga magtigom, dili kun dili nga ang ilang rason, ang ilang katarungan na mintras ani apa ning maong makamatay dali ra kaayo nga makatakot nga virus. Kinahanglan na ang mga tao o gini punto sa gobyerno karon o bisan po sa DOH na kinahanglan ang mga tao karon dili usa magtigom o kining maong desisyon mga kaigsuunan sa gobyerno. Nasupak ba ni sa pulong sa Ginoo o nasubay? Kani ilang desisyon dili hanap nga nasubay sa unsay gisulti sa pulong sa Ginoo, bisan tuod wa gila sa kabalo,
Kung sa ka-importante ni panagtigom sa mga Kristiyan. Pero ay ilang desisyon, wa yun na mulayo sa rebel ipadayag na kabubuton sa Dios. Nga naman, tanaw na to ang sulat ni Apostol Pablo sa Roma Kapitulo 13 versikulo 4a. Romans 13 verse 4a. Tanaw na to. Pero sahay, mataligamaan lang ni. Labi na, mawala importante kini pulong sa Ginoo ay kumplito ni sa bisan unsa mga sitwasyon. Bisan pa ning hitabuha karon. Romans 13 4a, sige sulti. Kaisiya. Yun sa man sa context. Government ang context ana sa verse 1 to 3. Kaisiya ang namunuan o otoridad. Unsa day sila? Mao ang sulugoon ni Satanas. Sulugoon sa Dios. Diha kanimo. Sa mga mulupyo, sa mga Kristiyan, alang sa parasa. Di ba ginahanap? Klaro kayo na. Parasa. Alang sa kaayuhan. Sa New King James Version, manig isulti, for He is God's minister to you for good. Kaya kano sa aman i-apply? Di naman yung tanaw na ito sa Bible. Ma-apply yun eh. Kaya kano sa i-apply? Kano na. So tinaw, nga ang katuyuan sa government, gobyerno, nga nung may mando sila na dili lang usa, dili lang musubak sila, ang punto radyo nila na dili lang usa mutigom. Para asa man na. Suma, ibis na to sa 13 4a. Para asa man na. Para maprotektaran ang mga katawhan ni ining makamatay og dali ra kaayong makatakod nga virus. Aron dili madapot ang mga katawhan. O klaro na tinaw na kining maong desisyon sa DOH o sa gobyerno para ni sa kaayuhan o dili sa kadautan. O matod pa ni William MacDonald sa iyang komentary nining maong verse 4a. Mao ni ang gisulti niya. As servants of God, rulers are expected to promote the good of the people, their security, tranquility, kakalma, kalinaw, and general welfare, kaayuhan. Ug maog yun ni ang tuyo sa gobyerno nganong nga kini mimando nga dili lang usa mo tigom ang mga mulupyo sa Pilipinas sa pagtigom-tigom ang mga katawhan o kinahanglan nga asa man ang sunod na desisyon magpuyok lang usa sa balay. So karon mo na ang gisulti sa government sa DOH di mo kalibutan mao naman dinay mando. Karon ang pangutana, kung ang mga tao dili gyud mo patuo kay mo barug gyud nga alam nila ang gobyerno wala makasabot kung unsa ka importante ang panagtigom, unya mo pugos gyud og tigom. Unya pananglitan nahitabo nga tungod ining maong ilang panagtigom mikatag na hinuon ang maong virus. Unya mitakod na noon sa daghan kaayo. Unya may resulta na noon daghan kay nangamatay ng mga tao karon. Musibo ba ang pangutana? Kung naapay Dios na nag-control, nanong may tungha man lagi ning maong virus o nanakod o patay sa mga tao. Kinsa may mabasol din. Mga kahilaan, mga kaigsunan. Ang Diyos o ang tao. So muna nga, tinuod na ang Diyos mao ang nag-control sa tanan ng mga butang. Pero wala po ni nagwala. Saan sa may giwala? Wala giwala. Sa responsibilidad sa tao. Kaya kinsa may nakaingon na may katag ang virus o nanakod na hinuon sa uban o may patay sa mga tao. Dili ang Diyos. Kung dili ang tao. Di ba? Lalo na to, mga kaigsunan. Ang mag-abot pa sa Pilipinas, ito na tao niya, nahigdikan nito sa intunggan sa uban. So ang Diyos na ipasingin lang na. Diyos sa tao. Gani, mga kaigalaan, dili palang dugay. Adunay gibalita na naagi na hitabo, nga gidakop sa pulis sa Osiret. Nga usa ka pastor
kay lagi sumala pa, mipugos yun o tigom, bisan sa gimando sa gobyerno nga gidili ang panagtigom. Kini mao si Evangelist Rodney Howard Brown. Atod pa sa report, arrested for ignoring quarantine holding services. Matod pa sa report, Miami, an evangelical pastor in Florida was arrested on Monday for repeatedly ignoring confinement orders intended to slow the spread of the coronavirus by holding services with hundreds of people, police said. Ganit, sumalang pa sa report, the pastor intentionally and repeatedly disregarded state and local public health orders, which put his congregation and our community in danger, tweeted Hillsborough County Sheriff Chad Cronister. Una sa report. Dugang pa, Howard Brown as Towns ligon na supporter of US President Donald Trump does not, believe that COVID-19 disease is serious and accused the press of stirring up religious bigotry and hate. He considers, sa report, his church, the River at Tampa Bay Church, to be an essential service that must remain open during pandemic, bisan sa mikaylap na nasakit halos sa tibok kalibutan. Dayon, sunod nga natabo following an arrest warrant. Howard Brown turned himself in and was released less than an hour later on $500 bail piyansa. As of Monday, sa bilabay ng mga adlaw, mga eksonan, ang sinitabo na yun, Florida has 5,400 confirmed cases of the coronavirus and 63 dead. Ambot lang karon, ilan na kayo nakamatay karon sa bilabay ng mga adlaw. Karon, maunay mga kaigsonan. Aning maong hitabo na dili pagsunod sa kamanduan sa gobyerno, dili maong pastor. Kaya ang yagang principle, mao man kay bitigong yun sila, kay laki, matod pa din sa atong ibasa, kinahanglan yun. Necessary yun ang pag-service bisan sa may kailap na nga virus. Gani, sumalak sa report, aning dakita, ilang itiguman, nikabat na og 5,400 ang confirmed cases sa coronavirus. O kunya, ang nangamatay, 63 na ang tanan. Nawa Pilipinas doon, nabaw na tamo, tapos kung sa ilahan dito. Dagdagan kayo namatay po na to ron. So, karon, ano yung argumento? Karon, kung galing, mahimong, ma-infected ding maong mga katawhan, na may pugos yun o pikong, tungod sa ilahang pastor. Pangutana, kinsa may mabaso na ining maong kitabo? Ang pagkontrol ba sa Diyos o ang responsibilidad sa tao? Kinsa man? Tinaw na ang tao maoy mabasol dili. Nga naman, kay ang Diyos wala nagkulang sa iyang probidensya. Sa angay buhato ni maong virus, pinaagi sa iyang mga sulugoon. Sa iyang mga sulugoon, karon ang gobyerno. Pero, mga kaigalaan, mga kaigsunan, ang tao, misupak yun, niining maong kamanduan sa iyang kaugalingon nga kaalam sa unsa po iyang nasabdan. Tinuod man o dili man ikalalis nga kon panahon sa atong duty diha sa Ginoo, dili gyud ta magakahadlok sa pagwa. Di gyud na nato i-deny. Kay lagi kaingon man pod ang laing bahin sa kasulatan sa Mateo 10:28. Sa may gisulti sa Mateo 10:28.
O ni, sulti sa Matthew 10:28. Matthew 10:28. Ayaw kadluki kadtong kinsa mupatay sa lawas, apan dili makahimo sa pagpatay sa kalag. Apan mao hinuoy kadluki siya nga kinsa arang makalaglag sa kalag ug sa lawas diha sa impyerno. Do not fear those who kill the body but are unable to kill the soul, but rather fear Him who is able to destroy both soul and body in hell. Pero mga kaigsuunan, kung maonis siya ay pasyanan, unsa may context niini. Unsa may context, unsa may kinatibukan naggisulti aning mao chapter 10. Mao ni, naghisgot ba kini may tungod sa sakit nga mitakboy? O sa mga, ang context ani sa mga tao nga maglulutos, nga igok lamang nga mupatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. I-consider na to, kung uputa ani, kung ano po na to ang context, kung naghisgot ba ni, ang hisgotan ba ni, tungod ni sa sakit o sa mga maglulutos nga mga tao. O mauna nga, mga kaigalaan, ikinahanglan gyud nga ang mga disipulo ni Kristo, mga Kristohanon, dili man gyud magatahadlok. Tinukuray man na, di gyud na ako na ilimod, gyud ta mahadlok. Sa panahon kung abot na ang duty diha sa Ginoo. Una nga gikinahanglan nga ang mga disipulo ni Kristo, balik ko nako, dili magatahadlok sa panahon sa ilang duty. Kinahanglan nga magtigom gyud sila sa bisan asa man. Ani tungura sa panahon sa mga apostol. Isog kaayo ang mga katawan sa Ginoo, mga disipulo ani. Karon, apan ang pangutana, ani maong teksto, pwede ba kini nga i-apply nato niining mitakboy karon nga unsa man ni COVID-19 na mikatag na karon halos sa tibuok kalibutan. O unsa man gyud mipatay na og daghan nga mga tao. Klaro pag yun ang Biblia, o ni atong tanawon kay namatay sakto nga kuan standard sa ato ang practice. So ang pangutana, klaro pag yun ang Biblia nga bisan niini dili gyud mga kahadlok kay total kining COVID-19 lawas ra bitaw ang mapatay niini, dili bitaw ang kalag. Di ba? Ana man ang argumento. So karon, pwede ba na nato i-apply ni Matthew 10:28. Mga kaigalahan, mga kaigsunan, kini na kinahanglan o maalamon nga pagpamalandong sa pagbalanse sa mga prinsipyo nga gikan sa pulong sa Dios. Nga dili lang ka mupabor sa unsay mga teksto nga naghisgot ra may tungod sa duty ngadto sa Dios. Nga walay pagtan-aw pod sa uban nga mga gisulti sa Biblia. Kung wala pagig panahon, kung tunatugtanaw ang scripture, kung wala pagig panahon, nga ang maong duty sa panagtigom, mahimong mababagan sa providensya sa Diyos. Nga naay panahon, nga mupahitabo ang Diyos, nga sama niling atong nasinatian karon nga COVID-19. Wala bagyod tayo makita anak sa pulong sa Ginoo, nga mababagan ang atong panagtigom. Mga kaigalahan, tinaw ay prinsipyo sa giasumar na daan sa Roma 13, verse 1 to 5, na aduna gay panahon nga ang Dios mupahitabo sa imo niini nga panghitabo nga mababagan. Dili substitute. Mababagan, mga kaigsunan. Wala ka nalipay nga wala ka nagtigom sa physical ron, ingon sa isyo sa uban. Dili yun na mo ituyo na to, nagtataguol ato kasing-kasing ni anak. Dili ni siya substitute sama sa ginahuna sa uban. Pero ang atong konsepto ni nababagan ta. Paliko na ko
wala pagyod tay makita sa pulong sa Ginoo nga adunay panahon nga ang Dios mupahitabo sa imo niini nga panghitabo nga mababagan ang atong panagtigom. Makita na nato. Ano pahitabo ang Dios niini nga mababagan nga unsay purpose, unsa may katarungan nga aron mao ni ma-exercise ang sa point nga gisulti sa ubang bahin sa kasulatan. Unsa may gisulti sa laing bahin sa kasulatan? Roma 13 verse 4a. Unsa may gisulti diya? Importante kani mga kaigsunan. Pagpabarog sa ato ang balanse nga pagtan-aw sa pulong sa Ginoo bisan pa ani kita po karon. Roma 13:4a. Nga ang gobyerno, tanawon nato gyud, nga ang gobyerno nga iyang mga sulugoon mo function sa unsay ilang desisyon niini kahimtang karon. O gikinahanglan nga kung unsay desisyon sa gobyerno unsa man ang mga katawhan mamatik sa unsay gimando sa gobyerno. Ingon nga sila mao ang mga sulugoon sa Dios nga mga galamiton sa paghatag og solusyon may tungod dinhi maong virus. Aron dili kini unsa man gituyo sa government aron dili ni siya mukatag pag-ayo sa daghan pa nga mga katawhan og dili kaduha-duhaan. Mga kaigalaan, mga kaigsunan. Na ang gobyerno suma sa atong gitan-aw nga bersikulo anaa nagaalagad sa mga katawhan alang sa ilang kaayuhan o dili sa kadaotan. Tin-aw gid ni nga gisulti sa Roma 13 verse 14a nga nag-ingon, tanawan ninyo, kay siya ang gobyerno, ang namunuan, mao ang sulugoon sa Dios diha kanimo alang sa kaayuhan. Kanus aman ni siya ma-apply nga ma-exercise sa government ang ilang desisyon para sa mga katawan. No, ni karon. For He is God's minister to you for good. So muna nga kita gisultian yun nga ang gobyerno, ang otoridad, mga sulugoon sila sa Dios sa pagtan-aw kung unsay makaayo sa mga katawhan. Wala sila naglapas sa unsay kabubuton sa Dios suma sa ginahon na sa ubay. Klaro man na, kung tanaw na to ang Romans 13:4a. Kay sila, unsa man gyud, klaro na mga alagad usab sa Dios. Unsa ilang function sa pagprotektar sa physical na bahin sa mga katawhan, mga kaigalaan. Dili makita nato unsa ka maalamo ng Dios. Diha sa unsay iyang itudutan nga mga panghitabo, ilabi na gyud dinhi COVID-19. Dili na way solusyon ang Dios ani. Usa sa solusyon nga gihatag sa Ginoo nga makapahunong ani mao ang government. Kay kung ang government mutugot naghala bisag asa ngadto mga tao, purot gyud kamatay. Pero ang Dios nagpundar siya sa Roma 13:4a nga ang gobyerno maoy galamito niya pa hatag og desisyon sa mga panghitabo. O ini ma-exercise ang ilang function sa government. So makita nato ang pagkamaalamon sa Dios. Diha sa unsay iyang gitugutan ng mga panghitabo, ilabi na niining COVID-19. Nga niini, anaa siya naghatag og solusyon. Dili gid siya nung wala ka kontrol. Naghatag siya og solusyon sa pagsulbad nga mao ang government. Kung ugaling man, ang ginato ana. Kung ugaling man nga ang mga katawhan unsa man mubuhat sa ilang responsibilidad sa pagpamati, sa pagtuman sa unsay mga gimandok sa gobyerno kay kundi maminaw ingo po yung balay hala maglakaw-lakaw di aw COVID ting dagana subusa ini kimtanga karon mga kaigsunan mga kailaan ini atong giatubang nga makamatay di kaayo makatakod nga virus ang pangutana mao ni maalamon ba na atong i-apply ang principle nga dili ta magakahadlok sa pagtigom bisan pa sa himando sa gobyerno na dili usa ta magtigom kay laki dili ta magakahadlok sa atong duty sa pagtigom sa pagsimba sa Dios. Malamon ba ni siya nga principle?
Dili kayo. Nga naman, kay tinaw, kaayo, na ay panahon. Isa ko saon, kung tanaw din ang Biblia, na ay panahon na ang Diyos pinaagi sa providensya na ang atong panagtigong mababagan sa panghitabo, na ipahitabo sa Diyos. Na aron sa ingon usab ni ini, ang principle, ma-exercise sa gobyerno ang ilang pagkagalabiton sa Diyos alang sa kaayuhan sa mga katawan o gikinahanglan nga ang mga katawan unsaman mubuhat usab sa ilang responsibilidad sa pagsunod sa unsay gimandog sa gobyerno aron dili sila pupunta sa kamatay sa kadako. Kaya ang pagkontrol sa Dios sa tanan nga mga butang wala man kini nagwala. Permente kinanato butang sa tumunaw-na. Wala kini nagwala sa responsibilidad sa tao. Sa unsay angay niya nga pagabuhaton aron dili siya pupunta sa kadaot, dili tungod kay walay gahom ang Dios sa pagkontrol, kundi na ang iyang pagkontrol wala kini nagwala sa responsibilidad sa tao. Mao na nga kung mosangko man ang tao sa kadaot, ang mabasol ni ana kinsa dili ang Dios, kundi dili ang tao sa iyang kaugalingon. Kaya ang pagkontrol sa Dios sa tanan ng mga butang, wala may kalabutan, bisan gamay na lang sa sala sa tao. So muna nga mato pa, balik ko na kong basa ang gisulti ni Derek Pry. His control does not involve him in human sin. Men remain free agents morally responsible for their decisions. Nagbibase na sa Deuteronomy, ito yung basa kanina. Deuteronomy 30, 15 to 20. Dugang pa, ang Diyos walay pagkausap. Pantayan nato na unchanging diha sa iyang pagkabalaan, sa iyang pagka-hostisya o pagkamaay. Pero bisan pa niining maong katarungan nga dili siya mausab, dili po nato mahuna-huna nga diha sa bisan unsa niya nga mga butang nga iyang gipangbuhat, mga kaigalaan, ang iya ra gyud nga mabuhat, mao ra gyud ang sa unsay matarong. Muna nga sultihan ta sa Genesis 18:25 may tungod niya itong paghangyaw ni Abraham na kung dunay usa, dunay o, di niya mapatyon ang iyang paghukom sa Sodoma. So sa 18:25 ato na basahon, ingon si Abraham, malayo unta kanimo ang pagbuhat sa ingon ni ana, napatyon nimo ang mga matarong uban sa mga daotan. O nga sa ingon ni ana ang mga matarong may sama sa mga daotan. Malayo unta kana kanimo. Dili ba nga ang maghuhukom sa tibuok na yuta magbuhat man sa matarong? So ang pangutana, ngano man gyud nga matarong raman ang iyang mabuhat diha sa bisan unsang mga butang na iyang ipangbuhat, kay siya sa walay katapusan usaman ka dili mausab-usabon sa iyang kaugalingon ang Dios, self-consistent siya. Ipakita ang prinsipyo ani Malakias 3:6. Malakias kapitulo 3 bersikulo 6. Kay ako ang Ginoo dili mausab, busa ako. Busa kamo nga mga anak ni Jacob, wala kamo makuo o mga hurot. For I, the Lord, do not change, therefore you, O sons of Jacob, are not consumed. So muna nga, tinaw kayo mga kaigalaan na ang Diyos dili mausap sa iyang pagkabalaan, pagkahustisya, pagkamatarong na diha sa tanan niyang mga gipangbuhat, walay dili matarong, walay dautan, bisan gamay na lang. Ano man, kay siya usa ka balaan na Diyos. So mo na nga, diha sa mga paghitabo, balikan na to. Mga gubat, mga kasakitan, mga kalamidad, mga pag-antos, bisan kining virus na makamatay, ang mabasol nining tanan, kinsaman, walay lain mao ang mga makasasala. Dili ang pag-control sa Diyos. Ipakita ni sa Lucas 22, versikulo 22. Ito ang Lucas 22, versikulo 22.
Sapagkat tinuod ang anak sa tao, mubiya gayon, ingon nga kini gimbutan ng daan. Apan, alaot, kinsay alaot, kadtong maong tao nga mauang magbudhi kaniya. Yeah, yun sa New American Standard Bible. For indeed, the Son of Man is going or depart as it has been determined. Butan daan. But woe to that man by whom he is betrayed. So, kita gisultihan din Sabi ito makita din nga bisan tuod nga ang kamatayon sa anak sa tao, kung sa gisulti sa teksto, daan na ni siya nagimbutan nga mahitabok yun. Pero, ato makita, pero ang tao nga maoy magbudhi kaniya, mao ang nanubag, mao ang mabasol. Kay aduna man siya ang tao perminti gani. Doon na siya responsibilidad nga dili niya buhaton. Pero tungod sa kadautan siya kasing-kasing ni Judas, iya nagibuhat ang pagbudhi sa anak sa tao. Usa tin-aw na ang pagkontrol sa Dios wala kini kalabutan sa sala sa tao. Busa dili moingon ang tao, mamutana ang tao kon ang Dios mao ang nagkontrol sa tanan. Ngano man lagi nga naay mga gubat, ngano man lagi nga naay mga kasakitan, ngano man lagi nga may kalamidad, mga pag-antos, bisan mga virus na makamatay, dili siya dapat muistoryahan. Ngano man, kay tinaw sa atong gibasa na ang magbasol niining tanan nga mga panghitabo mao ang mga makasasalan. Kay ang pagkontrol sa Dios wala man kini nagwala padayon ginato isansan sa atong mga una-una, wa na nagwala sa responsibilidad sa tao. Kay imbes na unta ang tao pahinalom sa kasubuan sa Dios, musupak man hinuon niini na pitong ang gubat. Tanawa, James 4:1-2. Santiago Kapitulo 4, 1-2. Unsa gisulti? Unsa bay hinungdan sa mga panaggubat o mga panag-away sa taliwala kaninyo? Dili ba mauman ang inyong mga pangibog nga naa na naggubat, nga naa sa sulod sa mga bahin sa inyong lawas? Versikulo 2. Kamo adunay gitinguha o wala kini ninyo naangkod busa unsay buhaton? Kamo mupatay ug adunay gikaibgan apan wala kini ninyo maangkod busa maunsa man kamo muaway o makigubat, no? What is the source or cause of quarrels or wars and conflicts or fighting among you? Is not the source your pleasures or lust that wage war in your members or part of the body? You lust or desire and do not have, so you commit murder. You are envious and cannot obtain, so you fight and wala. Karon, kinsa may hinungdan sa pagtungha sa gubat? Ngayon, ano man ang Diyos tungha, kinsa hinungdan? Sa atong gibasa, mao ang dili pagbuhat sa tao sa iyang responsibilidad sa pagpailalom sa balaod sa Dios nga nag-ingon ayaw pagkaibog pero musupak yun na sa may resulta. Ang sa result, gubat. Pero ang nakapait sa tao, kaysa pagtungha na sa gubat, maingon na dayon, kung naapay Diyos, nga nag-control sa tanan ng mga butang, nga anong naaman lagi gubat. Kay iyaman, nagikalimtan. Kalimtan man niya, iyaman nga nalimtan sa paghunahuna ang kung siya nalimtan sa tao. Siya nalimtan niya ang iyang responsibilidad. Nga kinahanglan, nga siya mapailalom sa kasubuan sa Diyos, na maoy mo palikay sa gubat. Sumauna nga, unsa kadakong binuang ang pagpangutana sa pagkontrol sa Diyos. O maura usap kini, kapareho sa naitabok karon nga krisis sa mga pag-antos o mga kamatay niining virus. Nagipatungha sa Diyos na imbis unta ang mga tao, imbis unta nga ang mga katawhan mapailalom sa kamunduan sa gobyerno,
Hinoon, daghan ang moribilde na kung sa may linugdanganin, dilit gayon mabason ang pagkontrol sa Dios. Kung dili ang pagkadautan o pagka makasasala sa tao na dili mubuhat sa iyang responsibilidad. Sa pagpainalom sa gobyerno, na sulugoon sa Dios alang sa kaayuhan. Busa, ang angay ra gyud nato nga buhaton sa tao, mao ang pagpakiluoy. Dili ang pagkwestiyon sa pagkontrol sa Dios diha sa tanan ng mga butang. Kay kung pintahon man gyud mga kaidalaan, ining mga hitabo karon, mga kamatay, dili pa gyud ni igo nga mga panghitabo sa unsay angay nato, sa unsay angay sa tao na mao ang diretso na kakatayo. Kaya ang bayad sa sala, ingon ang pulong sa Ginoo, mao ang kamatayon. Kung nasayod ka, nasulti ang pulong sa Ginoo, na walay bisan usa nga tawo nga nagpuyo sa kalibutan nga matarong o dili makasasala. Klaro na sa Roma 3:10 hangtod sa 18, Roma 5:12. So kung mauna, busa ang tanan. Kung sa may paragid sa tao, naman nakaitandi akong kamatay. Ang angay din sa tao, silot sa kamatayon sa walay katapusan. Pero tanawa. O na moingon dito sa ato ang topic na providensya, may nampingon na pag-atiman sa Dios. Pero tanawa, kung sabay kayo ta, na imbis kita diretso na yung patyon sa Ginoo, kay makasasala ka, kunya ang bayad sa sala mao ang kamatayon, pero tanawa, nini maong kahimtang karon. So, angay unta sa tao, pero ang Dios manuluyo. Wala dayon siya diretso og silot sa tanan nga mga tao. O mauna ngano nga ni apata karon naginhawa pa ta, tago-tago pa ta, kung napatay ginhawa, usa kinahanglan na magpakiluoy na. Mao rin nila itong buhaton. Dili ng pag-question na mo ni, kaya angay na itong kamatayon man yun. Gawas kumuduol ta sa manuluwas. So ang atong buhaton karon magpakiluoy ta sa buhi ng Diyos. Kung mao ni ang una na kamatuoran na angay nato nga makatunan. Nga ang pagkontrol sa Diyos, wala kini nagwala. Paliko na ko, wala kini nagwala sa responsibilidad sa tao na ang tao anaa siya responsibilidad. Dili nga ang pagkontrol sa Diyos diha sa tanang mga butang na kiniwalay gahom. Sa pagpugong sa mga gubat, sa mga kasakitan, sa mga kalamidad, sa mga pag-antos, o bisan sa mga virus na makamatay. Wala. Dili yan. So, kunyang hapon, atong padayonon ang ikaduha. Inainayan na ito pigtuon. So, klaro na to, tinuod, kontrolado, tanan sa Diyos, walay butang nga nilagay kontrol, pero di na ito kalimtan ng tao na sa responsibilidad. Nga ngayon niya. Atagan o pagtagan. Magat. Umahan, salamat na padayon ka, nagkikuba na mo. Amog yung pag-ampo, mahalo na mo yung tulong. Aron kami, o Diyos mubuhat sa unsay gihatag namo ng mga responsibilidad o dili may mahiad to sa kadamo. O na nga, ang grasya ra gyud mo amo ang gisaligan kanimo. Pray kanamo nga mga magtutuo, aligpunon binimo sa mga pulong kinaunsa man ug usab. Pray pod mi adtong wala pa niya ni Kristo. Unsa ka miserable na kinabuhi na walay giya sa imong mga pulong. O nang pray gyud mi nga imos lang luwason. Paminaw nila ang maayong balita na nada ni Kristo na ang tao sa kadautan, inukman sa silot, pero ang Diyos nag-provide o kaluwasan na kadtong dautan kung duol diha ang Kristo makabaton og walay katapusan kinabuhi. Mamong pag-ampo gyud ini panahon na karon, daghan na kayo pagwali sa maayong balita nunta imong gamito na o Dios na daghan ang maluwas gikan sa pagkaulipon sa sala o makabaton og kinabuhing walay katapusan na naa makaplagan lamang sa inyong anak na mao si Ginoong Hesus. Salig namo ning tanan, di alam sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.